Agaw. Sabi ninyo pre, itong sa una, pagbutar na ako itong Mayo 15, ang giingon nito, but wisely. Matay balimpangitan ako ng si wisely. Waadson ko butaran ng tao ha. Ugmudlagan siya kay mo pagama, manugpantalan na ng gase. Dat! Sao man ani nang siya may gibutaran niyo ato pre? Sa katong pre, kato akong gibutaran ato si Rene Rodrigo. Ano ang gibutar ko niya akong gibantayan kay sus bay dagma magisi ng ilong. Sus sayang kay mo to akong gibutaran siya. Sorry, yung dalagan pre ba? Ang dalagan sa akong gibantayan kay saynan kag mahidug mo. Oh, kay maulag eh. Anan. Kabalo mo, karong umalabot na eleksyon. Ang lamig kayong mutaran, si Duterte. Kabalo mo nga no? Bilat, mano ma'am? Kay pariya may kilong. Muna yung nakapatsada ninyo dira. Ano yung nakabong tik-tik ni mo? Munang butar yun mo niya. Nara oh. Mura naghapit og nuog si Duterte. Oh, Silbig mura na ko nag-amahan ako. Kabalo mo kung sa'y kalahian na ng snatcher og karan sa politiko? ay, unsa di kalayan anak Dario? Sultian mo sa tinuod. Ang snatcher, mangawat na sila sa mudalagan. Ug ang sa politiko, mudagan usa mangawat. Sa akong nasabtan, wala na siya. Mo totoo mo? Matay tagay. Asa nang tagay? Kuan, Ko. Kabulong mo pre? Kamo pre? Kabulong mo? Oh. Kara akong lulo sa una. Panahon pa ni Lapu-Lapu sa una. On March 16, 1531. Kana akong lulo mo man jud tigpalaypay sa mga alipin ni Magellan. Matay si Magellan kuno sa una danagan kayo manigbas naman. Bisag di mo manigbas. Kinasugan katawo. Masarang. Matay pre wa man ayo ng kagulaa pre. Ang katulong kaagi ni lulo ni Alvin gyud masarang. Tay. Sige Alvin, isugilo ng kaagi ni lulo ni mo. Kinangilingigan makana. Paring binse. Labing kurat kina akong lulo nga 120 edad ug akong lulang 119. Say nang tinuod ka nang wala mi ma kuan ba wala mi ma kaon at tao kay ako guy kuan nila ako guy kina manghuran panganak sa akong lulo. Sig mo kay tinutog sa gulang na. Kanang namaylo bugas ang silingan tinuo. Kanang gali ko ng buuan silingan na mo. Na naghuga mo man sila. Matay dalagan ko kulig hinsumbong ko sa kong lula. Tingnan naman to. Matay kanang giig na law. Labing pobre na silingan law. Ingon akong lulog maman. Matay paglili na ako hataw gakaon naman sila balatangan. Ay masarang. Murag ang basig patay. Matay pre, may istorya man nato ni. Ako'y kinakag building diri sa Secure. 5 ka, anda na. Second floor. Pariya kadakuan ang prinsa. Larina? Blat. Come on. Sabi ka istorya niya ra. Kanang imong building pre, layo ra na sa amo ang building. Kana among building pre, kaduhaon ang imong ipatoko dira nga mura kadak og friends. Usa kinsa napay makalabawan akong building. Matay na may mga building sa kamugbo kaayo. Stilan. Kanang kita mana? Kanang hayag kayo? Asa man ha? Karang adlaw? Adlaw pag. Wa mo kitaan ang sulok kaayo mo na suga sa kong building. Gipakabuntagan na ako nagpasiga din ha kay kanang dali-dali kong gani hanay. Kay magainom ta. Oh, habog kaayo. Abelat. Kana yung building kamubo kayo na. Kana akong building ng kataasan kayo na. Saan ko guna sa Jupiter na? La! Nakikido ko ang pagka-building na ako. Layo kayong hini. Kayong juwa. La, binut-but naman ang imua. Abi kay habug-habug na kuha pabugan po na imua. Matay, maruk man ka? Aho, sayon ra ba na? Aw, kana kay nglikra mo ka. Pagami mong building, kaya kung pagami ang pagkuha. Okay. What's up, mga
Yo! So, shoutout ta sa first commenter sa YouTube. Si Zonre Rubiado! Yo! So, shoutout Berne Bilando PH and Jasper Daguman and Gennaro Moras, then Vincent Cal Acopiado, and then Raniel Gaming PH and Bisaya Onliner, Jake Antique Vlog, TBTV, JJ Datugan, Mark Antone Telompros, Christine Sitchon, Jinesa Mahinay. Shoutout ni Joyce Joyce Life Vlog, Ribibco Pata Gaming, Marisa Remilio Channel og Terento Nata Vines. Original Sigben og Tiache og si Hosiana Biad og si Anjo Anilo Tokuyab. Shoutout Michael Motor Shop! Yo! So, libre mi ani ha, dito payo. Kani, payo mi ha, libre mi ani. O kani po do, Yo. libre po yan eh. Kung ganahan mo magpayo motor nga Kung ganahan magpulido nga pagkaayo sa inyong mga motor, ayaw na mo pagduwa-duwa og ato sa Michael Motor Motor Shop. Shop. Makita na siya sa Mike Bawan Lasi Secure. Yo! At bang siya sa Caltex. Shoutout po na ko anong katapusan na niyo. Tanawag kay labo mo. So, shoutout ni Ashley Lip Umbay. So, shoutout sa... Shoutout ni Aliana Maris Siscon Dalit. Number 2. Yo! Shoutout Zai Zai Moreno. Shoutout Clyde Lubal. So, what's up? Nada siya sa Iligan. Guide po ka niya kay Mayong gitar. So, moro to guys. So, maraming tanan guys, no? Daghang salamat sa paglantaw ani nga video. Ayaw kalimot sa pag-like, share, comment, ug subscribe. And don't forget to click the notification bell para ma-update sa video. Yo! Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out. Peace out. Pluma siya, pluma.